Another event na sa ta mga ka-Vega, so nanata karon sa event area, so kay mag-host ta og tibo, so bongga kayo ning event mga ka-Vega. So atangi ang ato ang pag-host. Shalala, babae kay pangano pero lakig now. Anyways, ang tinutaong pangan boy yan. ABS-CBN, close the door. Okay, ano din? Diri. Ay, sige, panayong mga hindi ka sa linot kung mo ato pakurong kang banto para madaghan mo. Kisa pa, bora ni babae diri. Ano sa di uban bayo? Ikaw din nga rin. Ano, gupahan ko ano niya sa personal. Gupa siya, no? Judith! Ano, sige ba kung Judith? Friend me, ano sa... okay. Kali kasi pangalan mo, Inday? Kalingkapaw. Uy, ginawa ko! Pampan mo na sa kuan mo eh. Kalingkapaw. Nakani, agunoy. Asar, halang. Kasi mga na to, Judith. Ganoon ko sa Judith. With H na siya, Judith. Okay. Judith, tibayat na siya ha. Kita pa nga na to, ma'am? Bigat lang. Ganoon ko to mga luwat sa host. Okay, hep go. Hep hep. Alright. Iisa ang nilo ka. O kana. Hep hep. Hooray. Uy, mura ka kalibangan. Ano na sabi? Aptikay. Hep hep. Hooray! Hep hep. Hooray! Aptikay dyan na siya. Ha? Aptikay. Okay, again. Ang makadaog ani will receive 500,000 pesos in cash. Hindi di putput dahil. 500 ang iuna o layon ang pesos in cash. Okay. Ready, but man turns into a fine lady. Celebration of femininity and legality. Tonight, we will witness the most anticipated and exciting event as we celebrate Maria May 18th birthday celebration. A big round of applause, ladies and gentlemen. Pakpak na nila. Pakpak mga anak sa Diyos. Alright. Once again. Yang dapita kasal o mamalay na. So, ari mo diri kay dibo ni diri dapita. Welcome to Encipidos Residence here at Butong, Argao, Cebu. Welcome to another 50 Shades of celebration of a wonderful life
for a girl who is now training into a fine lady. Ani mamapak mahubag ang ingron. Sige mo diha. Again. So well, I guess excited na yun kaayo mong tanan nga makitaan ang host, ang debutant karong hapon na. Okay, ready na yun ang tanan? So palihog na akong assist sa atong debutant ha, kaya dako ba ka na siya gown, sudan, tagaan yun ko ani, mo na di na ako malimtan. So wala nagpasabot ha nga mga ikong sudan karon ha. Okay, next ladies and gentlemen. Alright, again, ako i-present ninyo ay soon sa atong debutant, my classmate before, Monica and Cipido. Yay! Mga pinangga ko na ako. We have also Mariel and Cipido! Yay! Tukar! Hello! Okay, Queen of Pearl. Hey! Mga dancer, yun sila sa tunod-anay lang. Sex pop dancer. Awa, diba? Nababangan. We have also Lito Incipido. Dancers, ano siya? Woo! Diba ko tayo masarap? We have Marcelino Jr. Incipido. Hey! So, acknowledge siya ang mga igsoon. Debutan, Maria May Encepido. Dito lang siya tuyok. Alright. Dapat nakasmile ha. Okay. Magwapa sa atong debutan. Hey! Papa! Hey! Alright! Okay, very good. Plus 10. Okay, thank you so much. After me. Ang di mo raise sa right hand, mahubag ang ingron. Palinog lang. Musunod mo sa akong isulti ha. Muna siya panata ng okasyon. Okay? Pausaad mo. Ani. Laatay gi-install. Abo na gitaguan para di mo makita. Okay? Ako. Suon mo para dadali ka. Ako. Ay, ganoon ko. Balik ko na ka. Ako. Ay, nagkakusog. Nisaad. Nga dili sa ako mo uli. Bisan og busog na ko. Nisaad usab ako. Nga mo apil. Sa kalingawan. Kalihukan. O katawanan. Katawanan ko daw. Karoon na ha. Hitaad ako. Nga dili magdalag bring house. Ay. Nisaad na mo away magdalag bring house. Okay, char lang. Nisaad ako. Nga dili mag-inuwi. Mag-inarte. Di ko gwapa. Nisaad ako nga mo pakpak. Kung moingon ang host. Pakpak. Daghang salamat. Balik, wala pa na human. Daghang salamat. Daghang salamat. Sa RMN. Pakpak! Yay! Thank you so much. Ikunsa niyo ato ang debutant? Close friend. Okay. As a close friend, no, para ni mo, ay na ito may operator sa. Ako, as a close friend, kung usa ka prutas si Maria Maya, unsa man siya? Grapes. Ay, alam sa grapes. Anong grapes man? Mahalon. Ito pa. Parang? O giilugan. Jo! Ako ginulugan. Ito pa mga ora, ha? Ikaw, ang grapes is symbol siya sa unity. Kung inyong tanaw ng grapes, nagpungpong good siya. Maugi. Pagpapa na to si Jane, ang close friends kaliwat. So, kung sa may ikasulti ni mo sa ato ang nag-birthday na, buutan na siya, dili. Utang. Wapahan ka niya ron na, dili. Wapahan. Yay! Wapag yun, no? So, mga na to siya. Diba? Kanina may ba yun? Okay. Jay Mark ka para.
Is ako ng classmate ko sa niya sa pinakabugutan akong kuya. Si Sir Ray Talo-Talo is a former artista sa Kapamilya Network. Ladies and gentlemen, we have also Lima rather. Good afternoon. So my John, Angga, balik ko na ko Angga, edad, takla, ago, wara. Okay. Ikaw, kung ka diha, naikan di karon. Nag-asa na bata abi. Okay, bitaw. Angga, edad, okay, Angga. Patricio. Edad, 14. Takla, ago. Oh, uy! Nag-stopping ko. Yung mga bata, yan. Nagayon ko sa birth certificate ng SF at copy o baptismal. Okay, Angga. Bungkang. Edad. 15. Takla. Ago. Uy! Grabe. Muli ko manimahong ang serum. Okay, tsala na ha. Okay, Angga. Yun. Okay na sa mama ni mo yun. Angga. Yun. Edad. 19. Ay, sa takla. Kataklaon naman ka. Ano sa tingin ka? Takla. So, akong takla ako. Ago. Uy! Nagabuslo ka. Edad. Karon, ganita. Isa Angga. Gas. Pila edad? 27. Takla. Ago. Uy, ma'am. Ayaw ba si ma'am? Hinay kayo, ma'am. Ngurus lagi ka. Dili ka na nangurus kayo mo kung tabi. Okay, Angga. Junel. Edad. 16. Takla. Ago. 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 Okay, manakog ko ha.